Kaya isa. No. Hey guys. So na may karon diri guys sa Black Turanan guys. Asa to niyo masaksihan ang kawayan guys nga nag-viral ko bantay mo ato nga pila ka share so kani guys. Yabot sa 300 shares. Salamat guys nag-spread ana nga post. So karon guys actual video to ipakita sa inyo ang tulay. Small ra gud nga tulay. Gamay ra man ni siya pero may panahon daghan. Ay among manuka diri guys, adi siya manuka guys kay iro man ni diri diba. Lagi na tao diri kapag ka ahod. Ilang manukan guys, iro ang mapaghuto. Diba? Ang kauban guys, nada sa likod. Nag-vlog ya pa na. Diba? Pakita na ko sa inyo guys ang view sa tulay. Anong paagi sila? Isa-tagsa. Tara, let's go. Tara guys, una. Yee. Yee, na kakabalik naman na ba? Balik man ng isa deh bay. Woo! She's crazy. Oy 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 oy. La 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 la. Yeah. Isa. No. Ay, Langi. So, nani guys, gamay ra mahulog ka diha. Salo na ka janitor. Dari. Taksis. Dako kay kabay, marag dako kinagbalik bay. Wala balik man nas ubos oh. balik mo nang sa wala. Struggle diri ka dalan oy, namusan ni oy. O di ba? Ay nakikiri ang video na ko. Nakalay pa ko. Kinda di ba? Di ba? Easy. Oh, success. Beng. Ay, may kita ka bukid. Dito sa diet sa to guys. Matik. Di ba naka-jersey rami karon guys. Nara, mga basketball player ini. Oh, di ba among coach. Okay. Varsity. Go lagi. Go. Yeah. Tarong tagtabok. Kita majuking ani. Oo, matugabok. Ay. Wala to guys. Korek ito niya po na to ang mga sakyan ano. Hindi na sila mga tagibuwe. Kay di sila Mate. tabok na pare. Hey! Tara guys, namin sa pasulod sa kwan. Matik. Ay, naibiyot bata, di bata. Tara guys, Picture daw na video. dang, nice kayang view guys. Medyo lubog ang atong water. Yeah, the river Pelangi, the dike. Whoop. Diba? Nice kayang view. Narang highway guys, dang. Oh, may take ko dahil. Okay, angkol. Titik. Mamitik. Right. Yeah. Nara guys. Naog bigo. Slow. Bobo ang buta, di kam naog dia. Golden Harvest Eagle Club. Yeah, the entrance. Kaya ata na ina ba? Kaya sa kaya. Ay, Oh, imot.
Di ba? Dol, pila mo edad, Dol? I am actually 15 years old. Actually. Kawig. Actually. Ay, ma'am, digis ka, ma'am. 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 Gi, jump. Grabe nga, kuhan. Guys, yeah! Ay mga pet dire, guys. Zugi. Come on, come on. Come on, come on. Come on. Don't bite, man. Don't bite. Don't bite. A lot of dog here. A lot of dog here. There is the whitey and the brownie here. There's the blackie and the two whitey. Another whitey. Blackie, blackie, blackie. Woo, woo, woo. Di ba? Hey, my friend. Hello, my friend. Hello, my friend. Ano, bugart ba? Hello. How are you? Kana mo Yeah. Napag-iro ka balo pa mo. Respito. Maniling mama. Mama? Awa, ang mga tutoy. Hindi ka sa tutoy ba? Focus ka sa tutoy na dito ba? Oh, nice game view guys. Sabi niyo guys, there is Batangan. Pag mag-unwin ka, pwede ka diri man ni. No? Kita ni mga view nice game view diri. Paano na yung mga friends, or cats, pareha naman sila. Tropes, yung mga loved one, mama, papa, yung mga uyab sa mga dalawang diri. Importante, enjoy rin niyo yung pag-anhi. Diba? To share the moments ba? Ano siya, diba? Kanindot ka ng view good. Diba? Nahangol kayo po picture dyan yun. Picture ko. Ba na, matik. Good kayo. Oh, nice game view dyan yun. Dyan yun. Fights. Nara guys. Yan yung kanindot ang one guys. Direct Batangan. As of now guys, kusog kaya yung baha. Medyo layan gid ang kuan sa tubig guys kay kuan na punta sa LPE low pressure area. Onya kinahanglan ta diri magmatkon sa atong palibot kay kita diri Bukidnon na ta sa delikado nga kuan ay pagguho sa lupa. Mga aksidente di mi ato na malikayan guys no. So magamping itab na nasa namo lakaw gahi. Nakaipitik nga nindot. Dali ra na si iPhone no. Oh, sige, pitikan ta mo. Matik no. Di pagpitik ba So, nindot? sa nasa Kamlakaw guys, dapat pareha ka ng tubig guys, sabay ra ka sa alon. Parehas kinabuhi bangat. Sabay ra ka sa alon. Sana guys. Grabe nindot ganing direct guys, kay basta laga dali. Wala kay problema, pwede ra ka dali mag-unwind. Paggawas mo mga gibati. Kung paggibati ni mo, wala mo na paggawas. May paggawas, o diba? Puro nagawas no. O, ito mga bata guys, nakaligo. Pagkit sila kabalo guro nga. Kung amigo mga vlogger, kung naging mga set content. Kusog keng baha. Daging mga ano na sila, problema sa ginikanan. Presko kay hangin dari guys. 100%. Kabugnawan ng mga utok, kung init yung ulo, dili ra ka mabugnaw. Alang pasimulan kaya masakit mga na. Yeah. Matik. So itong pakalaag dali guys, laag naman dali guys kay nindot siya dali nga lugar niya. Mag-enjoy ni mo mas nindot pag ina sabot dagdagan mo dali lalay mo ni kay laga ang kauban no ay mo ra siya yahang picture. Uli na mi guys, naman mi magpalit og bugas kay unsaon man namong vlog ug mi kaunon di magpadayo na mo pag vlog, di ba? I-update ra mo namo guys ug makaabot kami sa balay. Grabe tayo yung Diba? Matik. So nara akong daddy. So sa mga gusto mo lang guys, di na balin siya. Sa mga wakato, di search niyo sa Google. Ayun ako yung kasula. Bye-bye na sa akong vlog. Ay, sige. Subscribe. Gago. Subscribe sa akong channel guys. Channel official vlog. Huwag Kalabugaw ng TV page. Follow na lang. Salamat. Bye-bye.